Waman tay tarong kapadulngan ani. Lisod nga ng kalit-kalit ba? Wadyo ta pangandam ba? Ano nung nanang sila no? Nag-unsa man mo dire? Kapuyaan ni sigtulak, oy. Ay sige, klamo dia, pulihay tarong. Saman tayo mo padulong di ani. Waman tay tarong kapadulngan ani. Lisod nga ng kalit-kalit ba? Wadyo ta pangandam ba? Mao gani san. Wala jud ta kapangandam ani. Ngano nung nanang sila no? Ay san. Pasagdain na lang na sila. Maningkamot na lang ta katuwa. Tama jud kadol, kaya man na nato na. Tama jud ka san. Muadto ta kang Brian para magpatabang ta. Boss, tama. Si Brian yung makatabang sa tuwa dyan. Tara, ato na to si Brian ta. Ala, sige na ni ila Bibi Brian diri oh. Ay oh, nana siya nagkukunaw, tarpulin. Tara, atong ayuhon ta. Inaya lang po, basig nag-edit pa na ba? Saan si pangayo ron? Pamilya makaitingog. Tanaw na po, be. Saan man yun? Oy! Nag-usaman mo, dire! Tapang kong tanong ng mag-pray ba? Bray, basig ikaw rin makatabang sa amo ah. Na! Dire na po mo doon sa kuha. Unsay na po ikaingon na sa kuha dito ah. May lain gidoolan ko, Bray. Ikaw ra dyan. Basig ikaw rin makasulbad sa among problema ba ba? Na! Basig dili ko makapasalig sa inyo ba? Kaya basig kung saan na po ikasulti na dyan sa kuha dito ah. Kina, Bray, maluwi ka sa amo ah. Bito, Bray. Kita ba ikaw ba sa una, ha? Kita lagi nag-uban sa una, pero ako na po yung makapikyan ba? Ayaw ka balaka, Bray. Kami may nidoon sa imo ha. Ay, kung yung naanak ka lang gani, welcome kayo mo sa kuha, oy. Buhatan na mag-page. Ako'y bahala sa inyo ah. Tapos, Bray, madaon si Kuhani, ay, igag kayo. Nakapda, kisa ba na nagsuko-suko yung mga dabos? Ay, sakay ka na. Wala lang, trip lang. Sa tinood lang, giminood ko sa inyo ba? May po kani, Bray. Gimingaw mo yung semua. Mao sa imo ha, jud ni adto diri, Bray.